Kaya may baw, pagkatod niya pagkaon niya. Basta ayaw lang gid siya tagtangi sa kadena. Ug si Mami, ayaw gid siya paibawa sa pangibuhat ni Pauline. Sige, mato na ako. Tuod, kay nandun ba ako? Birthday ba yan ron Dalia? Kalimot ka? Oo, tuod yan. I-greet niya kung happy birthday niya dong ha? Sige, sigurado kung magkatubang niya niya. Sige dong, mag-ampo ko dong alang sa inyong reconciliation. Salamat niya. Birthday, Mommy! Thank you, anak. Sige na. Kaligo na. Kaya hatod na ka sa school. Dili lang ako muskwila, Mami. Uy, nga naman. Birthday man ron ninyo ni Uncle. Oh, lagi. Pero na, di ko gusto nga mo absent ka. Happy? Sige lang, good kay. Happy na dito ang bakasyon. Ha? Unya, birthday man yun ninyo. Sige lang. Unya pa mang gabi ang selebrasyon. Mami, magparty ta dinhi sa dakong balay. Ambisyosa. Takumbay ka dyan. Dili din ang party, anak. Asa man di ay? Sa Paradise of the Orient. Napahibaw naman dito. Netong usapang adlaw na nga, may function dito ang Paradise of the Orient. So, dili pa manawat ang customers. Mong atong mag-celebrate sa mong birthday ni Leo. Dili manggali makasud ang mga bata. So, dili sa kumakasud. Pwede! Kay may function man. Birthday ba ni Mami o ni Uncle? Sure ka, Mami? O, lagi anak. Nga eskwela ron ha. Kay unya pang gabi ang birthday celebration namin ni Uncle ni mo Leo. Yes, Mami. Oh, sige na, tana. Anong palit ka malate sa imong school? Ken! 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 Oh! Jun! Good morning! Ay, good morning. Happy birthday! Salamat. Asa man di si Ken? Ya, tuwas gawas sa tanuman. Kugihan kay skihir sayo kini mata. Basilog nabisbi sa mga tanom. Karon siguro murag nangarin siguro sa mga kaang. Sige. Ariyon sa ako, ha? Jud. Oh, Salamat ha. nausa. Sa imong pakigigala sa kaluha. Labaw sa tanan sa imong pagtabang niya. Sukat pa kani adto. Leo, suod nang managigala ni Leia sa una pa. Kung buot ganyan na uno, ako pa ang angay nga dako kayong pasalamat ninyo. Labi na ni Lolo Bart. Sige ha, ariong sana ko si Ken. Sige Jud. When the world is cold, I will feel a glow just thinking of Ken. Ay na. Oh, okay. Paguyog ko mo sa Paradise of the Orient, di? Tabangi ko sa physical arrangement dito. Possible ang interior design? Dili, Ken. Ipahaom lang nato sa celebration. Kay, birthday ba yan ni Leo o ni Leia? At tuman dito i-held ang celebration. Oh, unya, murag hingaw man lagi. O am lagi mo sa tibulan ma. Ken, dili ta maghikay ay kabalaka. Magpa-cater naman si Lolo. Sige Jud, ingguman sa akong trabaho. Magkuyog ta.
Kaya magilis pansag ko. Maho mo singot. Sige, sige. Mas may mo maligo ka niya. Ato lang ako magpaabot sa taas, ha? Na. Sige. Ingnan lang ko kung ready na ka, ha? Sige. Sige. Nak, ang driver lang ina ang hatod mo ron ha. Bati aoy, dili man ikaw maghatod na ako. Nak, mag-andam pamangod si Mami para sa celebration na mo ni Uncle ni Muleo karon. Iya, mag-prepare ka sa program. Mao nga ang driver na unang hatod ni mo ron ha. Sige na, gopamiga. Karong ra bitaw. Sige. Nya na, ito na. Mahatod na ta sa silong. Aron ni hatod di ka ha. Aron ni hatagan sa nakong instructions ang driver nga dili pagpusong sa dagan. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Salamat ya. Happy birthday. Thank you. Good morning, Nina. Oh, good morning, baby Cristel. Unya, ato na ka? School na ka? Oh, yes. Oh, kay mo to ni baby Cristel? Ay, ang driver lang akong pahatdon yan. Kay dagan pa magpasultihan si Lolo. Yads, kami na lang si Ken ang muhatod ni Cristel. Kay gikan sa muhatod mi niya sa school, mulahos man mi sa KTV kay areglahon pa namo ang physical arrangement ug ang sound system. Oh, Cristel, nakadungog ka? Sininang ni mo Judy ang muhatod ni mo sa school. Yay! Thank you, Ninang. You're welcome. Mads, happy birthday. Thank you, pre. Uy, dito ba ako sa inyong kwarto ni Dong Leo? Nya, wa naman ka dito. Sa yuha din mo nagmatasa. Nga na yun na si Ken, Yads. Sayo ko, namisbis sa mga tanong. Niya akong pang-arrange. Yun, Jud. Saman, ata. Ready naman ko. Sige, maayon noon, Ken. Oh, baby Cristel, bye-bye na sa imong mami kay ato naman ta sa imong school. Na? Bye-bye, Mommy. Happy birthday. Thank you, baby. Nya, behave dito sa school, ha? Sige, amping. God bless. Sige, ata. Sige, sige na, Yads ha. Okay, salamat kayo yan sa pre. Sige. Salamat. You're Sige, Mads. welcome. Sige na. Okay, bye-bye. Okay. God bless. Si Christy. Si Judy. Yatog tingalin niya sa eskwelahan si Christy. Bye-bye, baby. Bye-bye. Love you, baby Crystal. Mwah. I love you. Sige, lahos ka mo. Sige, maliit na mo sa school. Sige, Mads. Ayos ni Mads. Sige, pre. God bless. Ano? Happy birthday. Si Mr. Bark Multiclar. No. Gihagkan sila ni Mr. Bark Multiclar. No. No. Kalibutan ta
Kahibutngan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing